Unsay masakit, mulugwa ang mata o mulugwa ang bata? Ang mata. Sakit kaya way mata. Masakit ang mata. Di nakakita. Ang lugsot ang mata. Ang bata? Ang labo pa sakit. Ang bata. Hindi man may kasagaran gud may makuan. As masakit mulugwa ang bata. Di man kakasabot sa kasakit. Mulugwa ang bata. Unsa na ba kung tanahan day ma'am sa sakit sa samad? Sakit ang mulugwa ang bata, ma'am. Oy, mga anak. Para na ako ba? Kaya wag ko kasuway nga nilugwa ang mata. Lugwa siguro ang mata, ma'am. Oy, kaya ang bata at least, ma'am, naghuman og gawa sa bata, wa naman ang sakit, pero ang mata, bisan pag iuli, ma'am, oy, mamaudagan pag pila ka adlaw siguro ang sakit. Mulugwa ang mata. Kay kasakit ano mulugwa. May matong mga anak ma'am kay maagwanta rang kasakit. Ang kanang gimulugwa ang mata ma'am di. Maagwanta. Man!